Lab? Mano mo babae? Mano mo babae? Wadyo kay klaro, pre ba? Ang bagay mo ba siya kalimutan? Salamat, Hana. Unyahan, pag-amping sa mga lakaw, ha? Ay, kabalakahan kay mag-amping ko para sa imo, ha? Bitawan, ha? Mabala ka, magkubasing mga babae na pugka. Sino babaihan? Uy! Nga, ikaw na may babae sa kasing-kasing. Daghan ba kayo nag-stress-stress ako na chick boy daw ka? Bastahan, pag-amping dire ka mula ka ako, mangita sa trabaho. Tara ko! Bantay lang yung mga babae ka. Ay, kabala ka lang. Ikaw na akong babae. Gusto ko! Punya babe, mula ko sa kuha. Pag-amping sa imong paglakaw, ha? Basta mag-chicks-chicks ka. Di lagi na may tabo. Babe, ay kabala ka. Daghan ba ka na yun sa kuha nga? Chicks boy kay ka. Storya rarala babe, ay to ada. Bantay lang igla sa quarry mark, ha? Punya babe, matos ako. Okay, sige, pag-amping. Bantay lang yun, mag-chicks-chicks ka. Dili lagi. Hey! Kumusta? Okay na pre. Punya pre, unsay tirada na toron pre? Pre, you know the drill. Kay chicks boy man ta. Mag-chicks-chicks na punta. Kana pre, Miss Lami na pre. Kunya pre, di ka ha masuko imong asawa na. Dili pre, under to pre. Aw ka na pre. Ikaw pre, di ka to masako imong asawa pre, mag chicks ka? Under po to pre. Aw sari ka day. Pre, wala ko kita si imong asawa ba? Aw pre, pundor mo tong balay god. Wipe material ba? Ah, mausad. Ikaw pre, wa po ko kita sa imong asawa ba? Ana ra to sa balay pre, wipe material ba? Aw ka na pre. Kaya ug nasa balay tong mga asawa, maka-chicks-chicks ka. Kana pre. Ani na pre ha. Ug mag-chicks-chicks ganita, kinahanglan na to nay masugo. Ay, masugo pre. Aw na ko'y makita pre. Kinsa man na pre? Si Marlo pre, masaligan to. Automatic pre. Ikaw bahala na istorya to ha. Duha ka pug chika. Imo ang isa, ako ang isa. Pre, si Marlo pre, wa nagpalibak pre. Ay pagkatibe man din mo batos pre. Nakahilax pre. O pre, kortahan kayo na pero masugo-sugo na ako na. Masaligan man ka na. Pre, masaligan kayo. Uy Mark. Oy pre, tabangi bibi. Unsa man na pre? Mang chicks mini charge ba? Oy, pre. Uy, Sarge. Pre, tabangi bibi. Wa ikong duha ka chika. Pre, kanang gwapa, kanang ana ba? Balak, sir. Ay, balak na. Aw kan na. Masaligan man nila ding. Pre, duha ka chika ha. Wait. Nanak, pre. Sarge. Nanak, Sarge. Dam, salamat sa imong time ha. Thank you, pod, sir. Unya, sunod na pod. Bayad, sir. Dam, salamat ka dama. Welcome, sir. Bayad, sir. Tara na po. Ay, wala problema na oh. Babe, Love? Mano mo babae? Mano mo babae? Wadyo kay klaro pre ba? Patay.